Taro sa bukid guys ha. Ato gibuhat to guys. Wa ta magkuan. Lain na tong gigian ha. Atong sa kay motor, doon na igaanan to sa motor, pwede ta magmotor pero palain ni ato. Pakitandan. Oh, atong soyan. Atong soyan nga maglakaw ta. Maglakaw tag balik sa kauras guys no. Lakaw tag sa kauras paingon dito sa kuan. Tawag na tog highway ba. Sa bukid kini tong giarian ron. Lakaw sa ta. Naglami sa para pud ma kabalik ta maka kuan sa mga lugar. Dugan sa tawag kakita ng lugar nya para pud sa atong health ba no. Ano to? Ulit tawag siboron. Lakaw ta. Kau mana kong maguwang dari. Bukid-bukid itong gari guys to. Huwag ito magmotor guys no. Lahat itong gagian to. Lakaw ta. Oh, kita mana patay patiliwan na. Oh, gid kayo. So ano pa tadi sa ubos. Tadi tung soyan sa to nig. Bukira na. Soya to. Ito magsigi motor-motor. Lakaw ta block to din bukid yun. Dam sa guys. Ito bukid sa ta. Oh. Ano siya guys ha? Di atahab bukid ron. Ya wa ta magbuto, wa ta sa kay motor. Maglakaw ta. Maglakaw ta ping highway. Lain na itong gigian ron. Para po makita ato sa sitwasyon sa mga akuan. Palibot ba? Bukid ba? Repita oh. Tengah sore na dia. Ya. Tuh. Busa kayo. Sa ubos the guys. Nay sapa diha. Oh, kita mo ni sapa diha. Kining sapa Ako ang gini siya sapa gini siya, nay tubig, no? Pero kung magbaha, apit gini ko ana. Kita nato sa babaw nga bahin ron, guys ha. Nato sa babaw nga bahin ron. Dito sa ubos. Wala siya diha. Nay sapa diha. Basta dagko ang baha diha pati siya nang kuana. Kusog ang uwan, baha. Pati nakuha siya. So nang panahon guys, mulabang mi dia og unsi ka sapa. Unsi ka sapa pero usaran siya ka buok kito nagkuan na ba. Murag ipon murag unsi ka buok. Nagkuan man siya gud putol-putol ba. Okay. Dako puna aslo pare manggay. Yung muna yung gagian mo guys oh. Mangga rin na bali. Kung kali ato video ta. Mangga na bali tay. Ubos kilid sa pa ha. Sa pa yun. Agi kayo. Ini mereka yang guys. Di mi kalihay ni mo agi gimi sa pa ni ron. Okay. Ano siya ibukid. Kiran. Yawan ni matay lang mo. Hawan na no. To bukid hawan kay. Bukid na nanganaw kanaw. Kayo na mong tungason. Aron dili hiabdan. Kung kita mahimo ni guys, maglakaw kita. Pati layo ato laktol rin. Baklay. Baklay rin eh. Di siya tamang sige motor. So yan sa tuglakaw ng bukid pa kayo. Karay. Oo. Limot. Pa. Okay. Ada guys, so ara mo na siya. Nabuto man sa para, napay ka to anan. Napay siya ka tumba na mo diron. Amo na siya. Sipet ni gamay ubog tani ron. Hubog des patos ani. Ano na to? Ha? Linaw kay diha kapita sa kani. Linaw laom-laom gid siya linaw man. No, kini kay banda mo gisare babaw ni. Basa-basa pa nga mabaw. Bana kina. Basa mo te. Okay na siya. Waterproof na siya. Ako dakdak ta. Di ka. Ay, lako ta. Ano? Patik. Ano ko te, lag mo basa ba? Basa mo te. Ay, gila masuk kon. Kuan man ko patos. Pwede naman yung basa.
Di pwede na basa kung pato, sige. Ano ba, patong-patong ba? Para di ka mabasa. Pwede na siyang basa lagi, waterproof ni. Hindi basa. Sige. Okay. Madar na guys. Di daw, dar na siya. Uy, hubo. Wari hubo. Mo na siya, labang gamay kaya. Wala eh. Laruhan eh. Wari kayo. Sabi mo hubo-hubo. Yata. Kailangan mo. Naragi dahil. Wala, dito palagi ka. Toto so, ikan sa unahan. Ito, pwede siya pwede kaliguan na siya isda agmay dere. Dito palagi ka. Dito pumundukan. Okay. Okay.